Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Naanata sa ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa tuig, usa na lang ka Domingo ang kuwang matapos na ang atong tuig sa simbahan karong 2025. Lingiyay mong tupad na andam na kang matapos. Kay kita man ang simbahan, doon nagyoy katapusan. Pero sa dili pa matapos, kinahanglan na atong andaman ang maong katapusan. Mao na gipahinumduman taron sa atong mga kasaulugan sa pagpangandam. Mga igsuon, iampo nato ang atong kalibutan, labi ng atong nasod, nga unta dili lang ta mangandam para sa lawas, mangandam sa ta para sa kaayuhan sa atong kalag. Unya kini karong mga rallies nga na pagahimuon dinhi sa atong nasod tungod aning pagprotesta against sa corruption o kaway transparency o accountability nga gipakita sa atong present administration, mahimo untang malinawon, malampuson og mo palambo nato isip nasod, dili mo hugno nato isip mga Filipinos. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots alang sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug dautan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyon. Pag-awit nga masadya tubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanugang kadagatan, ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. At ubangan sa Ginoo, kay nag-aabot siya. Kay nag-aabot siya, aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong. Ug sa katawan,
uban sa iyang kaangayan. Ahiya ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinunua, nagbuhat o nagbudlay kami sa adlaw o gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini, kay nakabalita man kami, nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan, ug walay laing gihimo gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo maanaa kaninyo. Anak sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Malaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanus ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot
kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabo niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti sa og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakap. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente og mga higala, og patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Inigkatapos na sa kalibutan mga igsoon, mubalik si Kristo og magtungtong na siyag trono. Maunay gipasabot sa atong tubag sa Salmo, ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Naigihisgutan si former congressman o chairman sa Appropriation Committee sa atong Kongreso, si Saldico, nga niingon siya, ang gusto ng hari hindi mababalik. Kinsa may hari nga iyang gipasabot, ang atong current president nga si Bongbong Marcos. Kinsa may nagsulti niya nga sinabi na yan ng hari, hindi na pwedeng baliin ang iyasang speaker sa House nga si Romualdez. Pero kining atong hari dinhi sa kalibutan, usahay dili matarong. Sa inyong tanaw, sa naghari nato so far, inyong naabutan, gikan ni Marcos Sr., kaabot naman ko ato, gamay pa ko, batanon, hangtod na batanon ko. Kamo, nakaabot sad mo, labi na mo mga tiwasono na. Sa naghari sa Pilipinas, kinsa may liwat-liwat sa atong King of Kings nga mao si Kristo nga maghari gyud nga matarong. Ay lamog sulti pero imagine lang. Unsa man ang kinaiya sa hari nga matarong. Matud pa sa unang pagbasa, ang hari nga matarong nga mao ang Dios, iyang sunugon ang mga dautan samag mga sagbot og balili, og iyang dadon sa langit og mosidlak sa magbidlisiw sa adlaw ang mga matarong nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mao ginay sakto. Pero kung ang hari gani iya na ganing pasidlakon ang mga dautan, unya maunay sunugon ang mga matarong, kana di na tinuod nga hari nga liwat sa Ginoo. Kinsa man ang ato rong hari nga nidas Pilipinas so far,
nga ang mga dautan maogyoy sunugon o patyon unya ang mga matarong maoy protektahan og pasidlakon. Kamo nalay pamalandong og naaman og wa gani maunay sunod natong pilion kung do na patay higayon. Kung do na patay higayon, do na magi umaabot nga eleksyon 2028. Maunay atong pilion kay magsigilan tagpili nga mga hari dinhis kalibutan nga dili liwat niining hari sa mga hari nga mao si Kristo, mag-anam lagi tag kaot-ot. Tanawa ang ubang mga nasod, dili sila mga Katoliko, pero nakapili sila mga hari nga nagsigi og hunahuna sa kaayuhan sa ilang gingharian, sa ilang nasod. Ni Asenso yun. Gani karon dinhi lang gani sa Asian countries, kita na may usas mga uyamot kaayo. Sa una, kita'y number 2, next to Japan kuno, mga 1960s. Karon 2025, murag kita na usas mga pinakaiwit. Kadtong mga nasod, mga gingharian nga murag ubos kaayo, nakapili mag-arang-arang nga mga hari. Ana nga sinso like Singapore, sa pelayan dia, mga Vietnam karon lupig na ta. Oy, hiling nga imong tupad. Ingna og ikay pilion, sugot ka. Ingna kono, ingna ikay pilion ba sunod nga hari sa Pilipinas, sugot ka. Kinsay mo sugot, taas ang kamot. Nawa gyud. Pulos man mo mga buangon. Hadlok na. Mao man ay unang kinaiya sa tao nga dautan, mahadlokon. Og tungod sa kahadlok, magsigig panggukod sa ilang mga gikahadlokan. Mo na nga ningon si Kristo diri, kamo sa dili pa ni mahitabo nga malumpag ning tanan matapos ang kalibutan, naa usay mga gubat, kagubot, kamatay. Wa man maapil diring flood control. Mga flood control. Ang makalilisa nga kamatay, o kana apil na diya. Ngano man? Tungod kay kining mga dautan nga hari, di ni sila musalig sa kamatuoran. Ang ilang saligan ang bakak. Mamakak gid ni sila. Tanawa karon, suod kay sila sa una. Unity. Dako kay pagsalig si Bongbong Marcos na midagan pagka-presidente ngadto ni Sara Duterte nga iyang gipartner isip vice presidente. Dako kay siyang pagsalig. Iyag yung bandilyo nga dito si Sara. Proud kay siyang isa-isa sila sa kamot. Sa dihang nanaog na, gipa-impeach, Bisag unsay isulti ni Sara Duterte nga isip vice presidente, wala na. Di na katuhuan, bakak na. Bisag unsay isulti, bisan na gani ang kuha ni support na nga ang iyang confidential fund nagigamit, okay ra sa kuha. Kanang legitimate nga pagkagamit. Dili gyud. Di na gyud tuhuan. Sa una suod kay sila ni Saldico. Matud pa ganing BP Sara, sila rang tulo diha nagsigi og inaprobay anang final budget sa Pilipinas. Suod kay sila. Mo'y ilang chairman sa appropriation committee. Karon na gisulti si Saldico, naingon siya, mayroon akong ebidensya, mayroon akong resibo, mayroon akong pangalan. Gisulti karon. It holds no. Ano to? It holds no water. So na pagsulti, di mo ko kamao kung in English. Ano bang way gibug aton ba? Siya papuliya siya dire. Ingna siya diri nga kanaganing mo under oath siya, di siya mo under oath. Di na valid basta dili mo under oath. Unya si Sergeant Gutisa nga ni under oath. Di na sad na valid kay
sayop na ng sa tingon ato, notaryo. Ana na ang mga daotang hari, way pagsalig sa kamatuoran, ang ilang saligan, ang ilang bakak. Ang tanan nga mosultis kamatuoran, prisohon, ikiha, daog-daogon, lisod-lisoron, o kaha patyon. Lingi ay mong tupad. Ning na malipay kas kamatuoran. Lingi ba? Uy. Nga, di man mo mulingi, nga kanang imong tupad, tinuod man na, di man na AI. Lingi anha man mo magsigtanaw ng mga AI dihaan ng social media. Kanang imong tupad, lingi Nge, nya pangutan ing na tinuod ng imong naong, na tinuod ng imong buhok, tinuod ng imong kilay, tinuod ng color sa imong naong o imong ngabil, tinuod, na tinuod ng imong gender, tinuod yung kang babae, tinuod yung kang laki, tinuod nga, minyo yun mo, nagtipon mamog puyo, sige mamog tinukhangay, tinuod yun na, oy, o gatong hisgotag ingon masuko. Pangutan asad ko, yung napadir, tinuod kang pare. Sige na. Namaligya kong slat. Kamo, dili mo tinuod nga parishioners. Nga naman, wa mo palit og slat. Ang nipalit og slat, mo na'y tinuod nga parishioners. Nga naman, kay kining slats nga atong gibaligya para nis parokya, dili ni paras pare, nga inyo karong parish priest. Ngilingay mong tupad. Ing na, mamalit na taha. Ing na ba? Mamalit na taha. Ang tinuod nga pare, mahigugma ug mo develop yun sa parokya o sa mga parishioners. Ang tinuod sad nga parokyano, mo support yun programa sa pare alang sa kaayuhan sa parokya. Mao na tinuod. Congratulations kay daghan dinhi ang tinuod. Tanawa, di ba? Ni-improve na ang atong slot. Ang atong grace para ni sa katong atong ibayad atong ato pang previous project nga wain taon nato mahumag bayad. Basig di pa ta mga matay, mahuman ni nato. 86,990 na ang atong nahalin nga slots. Nya napay 613 ka slots, 81 ka slots, 613, 81 ka slots na available. 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat ka challenges. Improve na. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para aning atong ongoing nga mga projects karon dinhi sa parokya, 61,796 na ka slots ang atong halin. Napay 38,204 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Gamay-gamay na lang ni. May tag mahurot ni before sa akong birthday, 8 days from now. Mura magdi mo gusto makaabot pa kog 8 days. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200, 173 na sad ang atong nadawat. Nya sa atong DPR nakapundo na ta karon og 10,119 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ang ato na rong giatubang nga project magsugod na tag tukod sa mga balay nga atong unahon pagtukod. Ang matag balay nga atong tukuron mo budget tag mga 50 to 60,000, gamay lang nga balay, 10 by 12 siguro ang floor area, YCR, Y kusina, basta lang na ay kahigdaan. Karong adlaw mag-meeting nami sa team aron sabutan unsaon ni pag-implement. Nambot kaya ba kaning budgeta kay mao man ni budget nako. Ubos-ubos pagigdutay ani ang budget nako didto sa
former paris nga nakahimo tag 151 ka mga balay nga susama ani unya mga 40 to 50,000 pamantong latest namong budget didto karon among gihimong 50 to 60,000. Kung gusto mong mutabang nga makahimo tag mga balay kay nga mo rong target na aras mga 15 ka balay pa ang kaya natong himuon nga makumpleto sa ato kaning ato rong nahibilin nga budget. Salamat kayo atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kay tanan. Unya ibaw man gyud mo nga birthday nako karong November 24. Dili ko maghikay, di sad ko mudawat ana mga items nga inyong ipanghatag nako. Usa ra gyud akong dawaton. Unsa man? Thank you very much. Slot ra gyud. Niya ang kondisyon nako, ako na ning gisabot si Santiago og ang atong Ginoo ang mahal nga birhen nga monitoro nila kinsa tong mo greet nako happy birthday either sa social media or actual nga mo greet kinahanglan mo palit gyud slot. Ayaw na lang mo greet, yango-yango na lang mo niya, smile basta dili mo palit og slot ha. Unya namiligro na mo og di mo palit. So naa pa mo'y walo ka adlaw nga chance nga makagreet mo nako happy birthday. Nya unsa ang pagpalit og slot? Tulo man ni ka slot so 300 pesos ang minimum. Unya kay 62 years old naman ko karong November 24 o makaabot pa na challenge nga 62 slot challenge 6,200. Sa pagkakaron ang nadawat na kong greetings greetings meaning namalit og slot for my birthday 217 na ka greetings unya 25 ani challenge. Pakpak. Pwede na ni sila mga matay. Pwede na. Pasabot, registered na sa libro sa kinabuhi dito sa langit. Pero kanang wa mo palit, bisag na ay ikapalit, ng miligro pa mo. Kamong gasigig tanaw sa akong mga social media, sa akong YouTube, ana, unya digid mo palit, kutob sa akong birthday, bisag usa lang ka slot, miligro mo. Yung kapadir, oy, naigo biya mis bagyo, unya nabahaan mi, wa man gani mi balay. Ay, ayaw, di na rason, pangawat mo. Ana, unya ipalit og slot. Nya unsa may inyong kawaton? Kawata ang inyong kaugalingong kwarta. Kung doon na kay kwarta, ipalit og pagkaon, ay nalagpalit og pagkaon, inom nalag tubig. Nya ang imong budget ato, ipalit og snacks. Mga tulo lang ka adlaw, inom kag tubig. Di jud ka mamatay, kapalit yung kag slot, ana. Nya iniguman, balik dahin ka og palit og pagkaon. Himsog panglawas, himsog pangkalag, lipay pang simbahan. Unya kay 8 times 100 manas Ginoo kun unsay imong gihatag. Nya nakahatag man kag 300 sa tulo ka adlaw nga wa ka mukaon, inom lang kag tubig, nakahatag man kag 300. 8 times og 100 pila may imong dawatonon sa Ginoo? Tubag. Pila? 30,000. Oh, inigabot na sa hatag sa Ginoo 30,000, kaog maayo. Tanawa, di ba atakihon din ka sa high blood. Nya patay din ka. Patay ka. Igkamatay nimo, igabli sa libros kinabuhi, nasuwat imo nga dito. Nya nagsunod nimo ang katong dato kayo nga gikan sa flood control. Nga nidawat atong mga bag, nga taxi case, nga tindaguang bag, traveling bag, para sa kwarta nga tag 48 million kunong sud anang portindaghana ron gipakita ni Saldico galinya mga bag portindaghana kadtong 46 ka bag nga giingon ni Sergeant Gutisa gi-affirm man sad na ni Saldico nga tinuod to kay ako'y gasugo niya kami nag-deliver ato daghan to mga bag linya nagsunod sad nimo ana asa man sila ha
pastilag inig-ablis libro nga suwat ang nga dito. Unsa imong isulti? Moingon day ka, salamat sa Dios. Nga naman, nakahinulsol di ay ila deng giuli sa nasod ang ilang gikawat pagkanindota. Nya gipakapinan pag yung palit og slot. Nindota no? Kay nga naman, ang pasaylo sa Ginoo mga igsoon, why sukod? Why limit? Basta tinuod kang magbasol nya imong ulian kanang gitawag tog restitution, reparation ang imong nabuhat nga sala, daygon kas Ginoo og daghang mga santos nga ingon ana. Mao na atong ipangandoy nga kining rally karon mubunga ni siya og paghinulsol sa atong mga sala aron mabag-o ang naong sa Pilipinas. Dili na mga tigpakaron ingnon ang mga leaders, dili sad mga agap og kwarta ang mga citizens na panahon sa eleksyon. Halak, dawat yung kwarta, dawat. Ayaw isalikway na kay kinawat na kanang mga ilang ipanghatag mga kinawat na ingnon talang anang punga. Kanang ilang igasto sa projects, kanang ilang igasto sa mga infrastructures nga di sila manghatag og kwarta, maunay genuine kay gikan na sa atong buhis. Pero kanang ilang ipanghatag panahos eleksyon, mga ayuda-ayuda, kinawat na og kinsa may gikawatan, kitang mga magbubuhis. Kitay hatag-hatagan, kitay gikawatan, giilad-ilad tana nila. Di na tapailad og di na sad ta mangilad. Mo napalit yun mong slot. Karong December 14, naatay concert sa Sweet Notes. Fundraising ni nato. Nakakita na mo sa atong sample poster. Ipakita ko no dong. Nara. Kaila mo ana, Sweet Notes. Magtiayo na nga mga antahay. Nya ato nang ikuan. So kung gusto na mo mopalit og tickets, pwede mo og tanawa sa opisina. Ano ba 'toy ticket dito? Basta mauna ang atong gold ticket 12,000, good for maximum 4 persons. Nya anha mo sa tubangan na mo'y table. Nya pwede mo makahikap sa taga Sweet Notes. Naos tubangan. 12,000. Ang silver tag 8,000, good for 4 gihapon ay table, pero ato mo sa sunod nga level, luyo na mo, di na mo kadool kay naa may coral, di na mo kadool diretso. Ang katurang taga gold niya kon bronze 1,000 per ticket, naagya po mo'y lugar ato sa ikatulong level, lingkurana na lang 1,000 each per each 1,000 each. Unya og adto mo sa general admission 300 pesos, adto na gyud sa pinaka luyo o kinadak ang lugar. Arinas luyo na to pagahimoon mo na magampo tang maayo ang panahon. Dako na kayong hawa na to sa luyo. Kakita na mo? Awasan mo tanaw-tanaw. Nya naatay kanang mga sponsorship ato na tong gipinpoint na ay sponsorship nga 50,000, 40,000, 30,000. Nya ang 50,000 na amoy duha ka gold tickets. Ang kay tabang man na inyo diri nato. Ang 40,000 na amoy duha ka silver tickets. Ang ilang sa tuylayan? Ang 30,000 na ay pila to ka tickets? Sorry, nawa kus passing. Upat man tingali gyapon to ka bronze. Kay kamo may sponsors. Unya i-flash mo diha sa atong screen during the show o sa atong online nga kaning kuan platform sa YouTube o sa Facebook. Mga igsoon, kining atong gibuhat tanan para ni simbahan. Kung mo support mo, mahimot ang malambuon. Kung di mo support, wa ni kapuslanan. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna mo support ka?
Lingi nga ba? Sige. Ang mo support, manindog. Ang di mo support, manguli. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa tumang pagsalig ug kamapaubsanon, mudangop kita ngadto sa atong langitnong Amahan ug moingon, Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan mahimong ilhanan sa paglaom ug sa kaayuhan, taliwala nining kagubot o kasamok sa kalibutan karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang og nahadlok tungod sa mga katalagnang tawhanon ug diha sa kinaiyahan, makadawat sa espirituhanong kahupayan ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho ug sila nga gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod og katilingban, diin ipatigbabaw ang paghatod sa tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton og kaayuhan og kahupayan diha sa krus ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, madan-agana ni anang kahayag nga walay pagkapalong didto sa mahimayaong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Langitnong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Subikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayeg na umaya sa iyong alam, alang sa pagkakislanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud si Father Kokoy Olmilia. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Binaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
mahimuyo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, bilakwangan ng kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan ni atong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigong kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Ihatag sa Ginoo nato ang kaluwasan bisan pagmatapos ang kalibutan, mosidlak ra gyapon ta. Ang ato lang buhaton, magpuyo lang gid ta subay sa kamatuoran. Ato sang pasalamatan ang nialagad nato nining misa nato karon, ang ato mga barangay tanods, ang ato mga PIMAG nga mo'y nagmanage sa atong traffic ug parking, ang ato mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, nga mao say nag-manage sa atong accommodation, ang atong mga parish personnel nga mo'y nang limpyo aning atong simbahan ug palibot, ang atong mga lectors, salmista, sacristan, atong IT ug ang atong choir, ang Couples for Christ choir ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Ginaldo o Mrs. Jocelyn Abapo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya mga igsoon, usbon ako, malitag slots ha. Nya usas inyong basihanan pagpalit og slot ang akong birthday. Ang mo greet na kog happy birthday or mo wish na kog happy birthday, mo palit gyud slot. Labing minus, 3 ka slots. Labing daghan, way limit. Pero na-challenge nga 6,200 pesos. So, salamat kaayo. Unsaon pagpalit og slot? Una, palit diha sa itong mga lamisa na asgawas o ngadto sa itong opisina, pangailan mo og resibo, or ipadala sa atong bank accounts. Makita nyo sa screen. Ipadala baka noon sa atong GCash accounts, niya mga GCash accounts atong ipamutang. Pero kasagaran ani puno na, labis ako, or ikwarta padala, kanigya pong mga ngalana ang gamitan ninyo. Unsaon sa pagpalit sa ticket sa sweet notes, maura gyapon ang inyong paagi sa pagpalit sa slots. Pero doon natay in charge ana nga mao'y nagmonitor ang atong Parish Pastoral Council o Parish Finance Council. So sila mao'y mo monitor ni anang atong sweet note. So ipasa rasan mo, gusto mo kontak ka lang atong mga contact persons kaning gibutang dinhi sa screen, nya ipasa ra unya mo ngadto sa ato sad nga mga committee ni ani. So hinomdumi atong sweet notes na ay sponsorship 50,000, upat ka duha ka gold tickets. Tagaan mo, murag mo inyong freebie. Asa na? Freebie.
Unya ang atong silver sponsorship nga 50,000 gitawag nag benefactors di ay. Unya ang 40,000 sponsor, ang donor 30,000. Ana ha? Ang detalye niini ako lang yang ipalabas sa sunod nga mga video nato nga kuan misa. Unya ang atong tickets, ang gold 12,000, good for 4 persons, nasa tubangan mo ibutang. Unya ang silver 8,000, apla to 8,000 nya 4 persons. Unya ang bronze 1,000 each nya lingkuranan. Ang general admission 300 pesos. Manindog na ta. Ang mosimba sa sunod nga misa ayaw sa mog sulod diha sa mos gawas kay manglimpyo tagkadiyot sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.